Sa tinguha nga makahatud og tabang sa katawhan, gipalapdan sa Provincial Gobyerno sa Lanao del Norte ang ilang operasyon tabang alang sa mga nalinogan nga komunidad sa probinsya sa Davao Oriental. Nagdala og essential goods, medical care ug psychosocial support ang Lanao del Norte Provincial Government aron makabangon sa epekto sa kalamidad. Niadtong Lunes, gipangapud-apud sa provincial team ang mga hinabang ngadto sa mga apektadong pamilya sa barangay PM Sobricari, Caraga. Dayon gisundan sa laing hugna sa distribution sa barangay San Ignacio, Manay, kagahapon Oktubre 28. Lakip sa assistance nga natagamtaman sa mga residente ang food items ug medical mission, din gitanyag ang libreng x-ray, ultrasound, laboratory testing ug CBC services. Gipahigayon sab ang psychosocial interventions alang sa kabataan aron matabangan sila sa gibati nga trauma tungod sa linog. Nagpasalamat si Caraga Municipal Mayor Ronnie Usnan sa katawhan sa Lanao del Norte ug sa Provincial nga Gobyerno sa gipadala nga hinabang alang sa katawhan sa probinsya sa Davao Oriental. Kaganiha Oktubre 29, gipadayon sa Operation Tabang Team ang ilang relief operation sa munisipalidad sa Tarragona. Susamang mga assistance ang natagamtaman sa mga residente nga apektado sa linog. Kahinumduman nga gitayog sa magnitude 7.4 ug 6.8 nga linog ang Davao Oriental niadto October 10, 2025. Diin ang munisipalidad sa Manay ang epicenter. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.